sa inyong pagpaminaw gid. Number 1 ang atong programa din na pida. And then karon may gala suwat ang pukra hatagan og pagtigano. Pila kini sa usa ka tao o lalaki nga napatago sa ngan Montoro. Kini gibuhatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Montoro. Nagitaw nga bisan unsa ka abunda pero tihik kay hapon. O niya ko asawa. Ambo to nga no siya nga bana man ta ko niya. Pero magdinaw ang gihapon ako. Kung ano na problema ko ani, ino na nila pagsugod ang nahitabo. Larga! I can remember when I love. Ha? Tayo ba yung nagkataganda niya? Oy, kaligo ko na dito, be. Kana imong gisulog ka, pila na magibalik-balik ni ma. Piot-piot. Kaligo dito, be. No, yan ang takot adlaw nga wa kay kaligo, oy. Naya ang tingong ni mo. Mauwatan mo silingan itong kadung. Ay, mauwaw. Kaligo na dito. Pandingon ni kasta ng dako da. Usa mo ito na siya, eh. Di lang ko maligo na yun, eh. Magpasilong pa ganit. Mataligsik po siya. Sayang ah. Sakit pa, Roy. Kaligo na dito. Unya na lang lagi na. Ngano pag unya-unya pamangka? Sa pa mo gipaabot? Nagpaabot pa kog muuwan. Paraw ka, ha? Paraw ka? Baligo. Da, kandingon yung dako. Oh, Guys, tuy. wa pa malagi kihapon ka maligo. Maligo na mo. Wa may shampoo dito. Tagay na para palit shampoo niya, eh. Ay sus, mag-shampoo pamangka. Uy, katong perla mo i-shampoo. Grabe sa'yo mo, eh. Ayaw ng pirla. Yung sama. Mamili pamansag ka nga na pa may pirla dito. Kato na lang. Pirla ko yung sabon. Pirla sa ko yung shampoo. Wow. Grabe. Heavy. Heavy karong sungagunti ka diha. Tiwas na kaligo dito, lakaw na. Kintrol ka niyo, eh. Di ko na nikatihik ako asawa. Ultimo shampoo. Dahil ay pangayuan. Kunya to. Ay, Buntor, Nay? naunsa naman sad mo ganina si Wilma nga murag nag-stroke sa mansad mo. Naunsa na rin mo na kayo, eh. Mangayot nagparapalit o shampoo. Di mo mahatag tihik mo kayo. Unya, di ka ganahan sa akong anak. Unsa man day gusto nimo kanang gastador kayo. Dili man ay. Kailangan nun manggunaan na to, God. Nagtipid na ng imong asawa. Kay dili na siya gusto nga makalisod mo. Ha? Awaragon nagkuhan atong silingan diha. Ha? Makakwarta gani, muragog si Kinsa. Gasto dire, gasto dito. Ang inikahurot, awan na. Magkabuang nag-kinsay magpautang. May ganin ang imong asawa, wagod na mag-iningon anak. Unsaon ka nga itong silingan, makakwarta gani murag 1 day millionaire. Ini kaugma, wanay kwarta. Ha? Palit na lang sa dinas. Mao ba na? Mayo kayo bawsat mo na yun. May pagkamaritis rin ka na. Hilab day! Taong tanong tarong hapde, muray ibo. Sabi na yun. Oh, kaya nga no, nagtuo kang nagbinuan ko. Di palang kapoy ay. I-hold yun na nako. Galing kay kapoy na mong hihap din lang. Mas kang liwatag yung Wilma ni mo na yun. Kada si Wilma, muna'y tao nga naglantaw sa inyong ugma. Mo nga ayaw na lang nagsupak-supaka. Oh, Nay? May utok ko ng anak nako. Ako din, Nay. Wali ko yung utok, eh. Ha? Eh, istingan ako may utok ka ba, ha? Ha? Papiliun ta ka. Unsay gusto nimo? Mahu ka sa building o matagakan kag building? Wala pang tanan, Nay. Murag, imo man dyan kong patyo, Nay. Mauna diha. Ay, ikaw ko na kong baliw na pang tanan, Nay. Asa man ka ng duha? Ha? Ha? Siyempre. Ari ko sa matagakan o building. Ngano ko daw sulti ka man, Nay? Tungod ka imposible kay nang mahitabo. Sukad ba sukad, wapay gibalita nga adunay natagakan sa building. Tungod kay wa pa mahitabo nga adunay building nga natagak. Tao, numoy daghan nga gibalita nga natagak kay namatay nga nahog sa building. Munay saktong tubag, bugo. Magkakidor.
Pre, musta na ka, pre, ha? Musta na ka? Basta na, pre. Nagkagwapo mga ron, pre. Oo, gagwapo ka. Oh, nialagi mo, pre. May nagberti na mo din ron, pre. Anay ba, may pre, pero suroy lang ka na, pre. Kasi pado, yaron. Noon, sa mga kayo, dugay, nakita mo na magkakuro mo, nagsabot mo yung pre, dure, nga suroy ka na mo din, eh. Ay, sugam ko niya. Ah, nagsulti ka, pre? I like a black, pre. Nagdaman, eh. Dami. Oh, tinod na, pre. Nami da sumsuman. Yan, palit mo para imnunon na to. Daman. Oh, nagdagi din mo itong sumsuman, pre. Wala lagi. Oh, kanya. Mangalit mo mo, pero sige lang. Sige, pistol mo dia, ha? Oh, ada dia lagi kau beli. Oh, mau di dia ya, hai. Bitaw, pre. Bitaw. Inyo, pre, kay tungod man good kayo. Asa? Indot kay mo pwesto din, Ah, pre. indot kay pisto ay nindot kayo. Mau ba? Sige. Lingkod na naman kay ato sa niyang damo, ha? Kuha sa sige kong plato. O, magpapalit sa tagmainom. Ay, kadiro nyo, ha? Okay. Sila, ipaanin na ni mo? Oh, uy. Suro, solidarin ako. Gisoroy. Unya, inom na sad. Nakikinom maging ko na sila kay Sabado biyaron. Way trabaho. Alam mo sa sumsuman day. Unya, mo na inyong imnon. Kanang sumsuman. Para sumsuman ra gani. Magpalit para mainom. Ay, yati, gasto na sad. Sige lang, karoon na bitaw ni. Uy, ug maanad na sila, magsira balik-balik, uy. Unsa man taong gawin? Ay, kung pagkakon na agad. Ako binong nga bisita. Unya, imong bisita. Eh, sa gatit para palit inom niya, eh. Na, sama sa imnon ninyo. Ay, kabayo agad. O, di ba? Kanata asong liog. Si kabayo. Mainom din ang kabayo di ay, nga sakyan man na. Para Kanila bang RH mga musik ya? Sa mga just now. Uy, kung inang ihas ko ha, dukdukon tayo nung kadiha. Uy, kamahal, anak. Tuba na lang para makasave ta. Tuba ko taon. May na lang na, kay sawa. Ano na pagreklamo diha? Mura balik ikinagasto. Naituba diha, kadiyot kay kuhaon ako. Hey, tuba. Di ko sa tuba. Grabihan. Tihik ka babihan na eh. Ngita yun. Hatagan ako, di na ako taga sa konsolidora. Mabantin. Ah, Oh. kanyo, manaim na ninyo. Oh, ingon ka tuba. Suka ka ginaw. Suka lagi, pero happy naman na mahimong tuba. Kana na lang, makasave pa ta. Mas mahal ang tuba kaysa anang suka pa. Pero happy na matuba lagi. Karong taon-taon, mahimo na ng tuba. Bigda sa mo eh. Ay, naloy. Tihik ka ba mo eh. Uy, asa ka, oy! Ano ko tindahan? Ngumba ko dali. Ang tawhana. Ay, naiway gasto. Ngita yung gasto, kidort. Pre. Nausap. Pre. Mari, pre. Nausap. Mari, pre. Awaw yun. Ano gano'n siya? Abi ng hagay, gid mo mauwi na, pero wala na mo, pre. Aba, pre. Inom sa pre, ha? Hindi rin may mo itagay sa kong baba, pre. Oy, pero ito ka na, pre. Ito, sagnin mo, eh. Pre. Iba sa ni pre, oh. Pre, mo to, mo niyo. Tawa, alas palido. Lamat, pre. Kaya pre. Nindot sa nito gaya na tuba pa mga Ay, kanang mga asawa, pre. Init yun ako, Init daw. Pre, basta. Di ni mo datahan. Mao na, pre. Datahi na. Sakto na data, pre. Nago niya ako ATM ko. Ha? Sige, nagkupo sa ATM. Mabitong dili kayo ko, makapangutang kayo. Saon mo pagbayad naman yung ako ATM. Wawa. Na maubot na ko yung pasabot. Data pribadi na mao. May data. Sumali pasabot mo, pre. Kana bang ini kagabi sa dili pa mga tuog mo data sa kanya aron di ka magkugihan sa dito og mari, pre. No. Kunay no, pre. Lisod na. Ha? So, lisod ko taon. Unsab taon, Uli pre. kayo man gani nagdatahan. Ha? Uy, ano ko taon? Ay, wa nagipre, wa na. Huwag sila pa ipsultihon. Murag wa na mga kainit ka na adto. Sa bagko pa nung minyo, wa na. Mawa? Ah, pre, Okay, kami nyo on, pre. Yeah. Mura nagkape, pre. Kape. Ano man gud? Ano man mura man nagkape? Kape. Mura nagkape, pre. Kung di mo pasagdan, mabugnaw na. Ya. Ah, Di ba, pre Kadoy? solusyon na, pre. Kung bugnaw ng kape, nito nung balik. Muro din nagbahaw, pre. Ay, nito lumalik. Oo, tural. Pero na ako eskrito na, pre. Masama na rin. Eskrito para Eh. mabalik ang kainit sa inyong panaghindig umay. Usam na, pre. Kanang pantis mo asawa, pre. Orsyon niya. Aron niya. Mabalik ang iyang kainit sa paghigugma mo. Sama ka niya to sa uyab mo. Mo, ba, pre? Sumunod na ko, pre. Ako lang ihong-ihong ni mong orasyon kay di mo na maayo ang daghan ang makadungaw, pre. Unya, ayaw yung ipanabit ni Bisan Kinsa. Sekreto rin nila to.
Mao ba, pre? Tawa ito lang yung paridoring, pre. Kaya ako, maus na itambag niya na ako. Kasi dihang happy na may bubuhay sa asawa. Oh, mao ba, pre? Oo, pre, is paridoring may salba na ako. Palayaso na ito ako sa asawa. Pero sa dihang girsyon na ako sa itudlong paridoring na ako. Sos! Murang buang na ako asawa. Sinig, sunod na ako sa kasa ko. Yawards ko. Sundong ko ini pangihi. Oo, grabe kayo. Sige, pre. Pre, humungi ako sa itong relasyon niya mo kuhan. Humungi, pre. Pre motor, paminaw ha. Kaya ako na ihong-hong ni mo pre. Buwang lang gimo nako. Kay ako masang nauna nga wa masay mo kung akong buhaton ng lagi tugma gitudlo na ako. Ano to? Kani timing kayo nga may pagkaos ng Wilmas banyo. Inigsud niya sa kwarto. Ako yung mula nusog-sud sa kwarto. Isod sa kwarto. Ay, sakto. Mubanos ko suhod sa banyo. Diyan ako sa banyo. Di arang panty ni Wilma. Buhaton ako itong giingon nila ni parituloy na ko. Kung gusto kang balik ang kainit sa mga asawa nga, matur mo. Nabugnaw na sa inyong relasyon. Kinirang ibubato pre. Kuha ang panty sa mga asawa. Kunya orasyon eh. Ang mga panty gamit ang orasyon nga ako ihatag ni mo. O mabuhat ni mo na. Magkita mo nga, dako kausapan. Ang nagkabugnaw niyang relasyon, nga relasyon niya duha ba, balik sa pagkainit. Mas init pa sa linong ang bagong ihaon. Gusto ang orasyon na kihatag ni paridurin ako. Karon ako na ning orasyon na gamit ning kihatag na kong orasyon ni pariduring. Karon, ako na orasyonan. Pero, tayo pa. Murag na pamatoy laing ipabuhat. Unsa baga nito ha? Limot mo. Simot sungot. Simot tao na ang maong panty. Unya, ihilamos ang baho. Ipahit sa tibuok mong naong. Dayon, orasyon ni dayon. Buha? Kung ayaw yun pag binugo ha. Buha mo sa ito'y. Bitubag mo na. Karon, ako din ang simut-simuto ng iyang panty. Dayon, itrapo sa kong naong. Murag ihilamos man ako ang iyang baho. Kaya. Sukag baho eh. Ihilamos na ko ang iyang baho. Pero bahala na. Para sa kalinaw sa mong pagpuyo. Karon, manakog trapo sa ako naong. Ako nang hilamos ang iyang baho. Ang orasyon. Suktip. May kuhot pas ikatahoy-tahoy. Ungad-ungad may kumserum. Uy, naunsa ka, uy! Usa ba lagi buhat? Di mo, Montol! Aday? Usa ba ti pasabot ini, ha? Aday, gibuhat ko ang alang buhat to eh. Sige, buhat imong angay. Usa ba na? Kuan kini nakita mo na ko nga nagkabugnaw ng imong paggugma na ko diri mama man ako nagkita. Nawa nang kani kainit nga daw init ka makapaso sa atong gugma. Nawa nang imong gugma nga rin ako ni. Mainungdan nga ako ni gibuhat. Kaya ko mo pagtuo nga mao ni makapabalik sa kainit sa atong panagminahalay. Unsa lagi na imong gibuhat lagi? Ako gigamitan ko rasyon day. Ako girasyonan kini imong panty. Ug human ini mabalik na ang kainit imong gugma din ako. Ug magpangita ka na sa akong mainiton nga pagmahal. Unsa? Suklip, may kuyot, pikot, piktataw. Ungad-ugad, may kumusuro, pepe. Oh, nayabag ka naman tingali, oy! Kinirang mo panty na eh. Mauni sulbad. Sa'yo mo panty? Orsyunan eh. Nayabag naman ko din akong panty kag nanay na! Sa! Bungkot sa'yo! Eres! Oy! Yung sana mo atong pante, nganong... Ngano man na dong muntor? Patay ka, Buntur! Hala, papasagin na yung orasyon! Papasagin na, ha? Di ka mo papasod, ikagi mapapasin sa libutan! Nauwata ako sa akong gunggangan sa akong asawa. Huwag mo niya akong problema, no? Ako
Ang buto tinuod ba ka nga ni epekto ni kay puro militoy maggamay ang inagdan sa akong ugangan ako. Tinuod ka ni. Unya kinisang pagkatihik sa akong asawa. Nga murag sobra na kaayo ba? Sa may bato na ako niya, nausa man na siya. Ayaw ko tabagi ko ninyo. Usa man ko ka mo pasultihon, Montor. Sendo na to karon adlaw Goliath. Si Wilma, Ate Pres. Wilma? Ang muntor ni Dilis Wilma. Yang asawa si Wilma. Niya ang Si Montor may problema. Montor. Tungod mo silang pag-apoyo Ati Pres. Yung murag nabugnaw na bitaw tanan. Ha? Nabugnaw na ba? Loy? Niya? Nya, tanaw niya, murag lisod na kayo mo itong nagpatambang siya sa iyang amigo taon. Kay? Kay gusto lagi taon, balik taon ang kainit sa ilahang panagtiayon Ati Pres. Niya? Mo to nga, daghan kayo siya mga kuan, kitambagan siya sa iyang amigo. Yeah. Na mauni buhata, orasyoni na mga kuan sa iyong asawa. Pa-orasyon na lagi Ati Pres. Sus karon Orasyonan, nga naman. kay ambot lang tinuod ba na nga kuan kanang orasyonan inana mga mabalik ko no. Basta mo gibagamit sa iyang amigo ko no. Ang love nila. Oh, sa ang usa. love nila sinuring man sad ga tudlo niya nga ana bay orasyon ni bay ana. Iya sang orasyon nun nagtuon siya sa iyang asawa panty mo gud sa iyang ugangan Ati Pres. Ang orasyon. Dili tao ba yang orasyonan ang gamit ang mga gamit nila. Oo. Mura sa Mo ba? ang iyang mama yung sa duo, unsa man do. Mura sa tinuod na Sa da. pa na tinuod ang orasyon. Pasig tinuod, bisog tayo, forbidden. Nada na inana. Karon ba sa ko kasuway ani orasyon na. Nga orasyonan nimo para mabalik ang kuan. Kalisa orasyonan kung na kay mura malagwa na sila. Ang imo di nimo orasyonan. Murag na gyud Ate Pres. Puro kang Lisa companionship na si niya Lisa na ba imong pagkasadod? companionship na gini mo ang Lisa. Ay tuyog lang ginitaw na mo paano may mo. Nya mao ni nga dong ay tuguan ng orasyon oy bahala ni bambina Bitaw wa na lang oy. Dili na ta sa Bible. Buwan na ni basta dili na ta sa Bible ani nga. Aw bam namata ka ba? Be asa be. Are be istorya ita asa na mabasa. Ang iya pangutana kung tinuod ba ni nga orasyonan mabalik. Bambina magkarilig niya ana. Kami yung una sa Bible bam. Nga orasyonan nimo ang pantay. Uy, ayaw pangutana sa Bible. Ang iyang kaagi. Bam, ikaw na ba? Ay, muragwa man ni ba? Iyaling nagkaagi na siya. Agi ka na ba? Nga. Ako rin manghihoy-pan. Agi, unya. Sa mga na yung utitod. Unya, murag kag nagtutuhoy pa. Kung magisgot kag orasyon Goliath, muli ilit na dire sa New Testament. Matthew 28 verse 18. Miduol si Jesus kanila kadit sa miduol si Jesus kay kini ug sa ilang pagkakita kaniya gisimba nila siya apan pipila kanila nagduha-duha. Miduol si Jesus kanila ug mingon gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. So kaning pagtuuha may dangpi Montor ba? Motor. Oh, dinhi dangop ani akong gibasa. Ayaw ng orasyon ni Kuan. Dinhi dangop kay motud pa gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Mao sulti ni Ginoong Hesus. Ha? Si Ginoong Hesus. Huna. Naagyod ang tanan sa. Oh, natin ang gahom ug una nga ang Ginoo may ato magbubuhat. Ayaw pagtuan ang tutudong mo. Oh. Bida. Mao dinhi dangop ug ngano kahit sa ano mo magnambugnaw ng imong asawa nimo unsa man unsa may hinungdan Ambot ka, bam no, di na magganay ang asawa. Kanang tutudong motor, sortehan ti kano. Diya sa mua sa una. Na inisoroy din ha. Mga karaan. Ang kanang tuto Goliath para lang sa buyag. Di katuya tuto kita iya. Ati Pres. Tutuan niya ang katungupad sa paasa nuka sa bag. Usom kinakabahong sa una. Kabahon. Yan naman, ang gitutuan. Adi, pero ako naarbay nga on. Primero, iyang orasyonan Ati Pres, itilaan niyang kabahong. Tapa di, uy. Tinood na Ati Pres, kita ang jugo, bata pa ko. Uy. Itilaan niyang kabahong, ada. Dayon? Naggaw. Lain na lagi Ati Pres, di sa ikuha na kayo, kita mo ko. Gitutuan niya, napungkul, uy. Na-infected man, ang rabies. Ay! Nano itong sa itong hubaga, sa itong nuka. Kabahong to Ati Pres, dako kayo puma kayo. Kara, Over kamayo. Niko, Abasin pag-green na dito Ati Pres, no? Nakang-green na dito. Tingali. Naputol, napungkol. Napungkol Ati Pres, napungkol. Gikuan siya, giputlan. Putang tiyan. Tao? Mao siya ako lolo. Sup niya ang ubag. Ha? Smart nang kuan tus lang ikagrina na ba. Gisup-sup niya gitupto. Oh, mao siguro to Pardo. Mao na si lolo. Naayo iya. Sus, namatay lolo ko. Klaro ako siya. Kasi namatay. Naanan sa abuha. Kasi may namatay ang gitutuan o nanuko.
Imo lolo nakatayo ka tulisuyop sa. Oh, ba lagi? Ha? May picted kayo kay na toto. Oo, kailangan ko na nimo. Yan Oo, diba? nabi sang tao, di ba? Kanang imong kaugalingong laway, pwede nimo itamban sa imong kaugalingon. Kanang mga nakay mga hubag-hubag, mga burot-burot, kanang mga lisay-lisay, haplasi og kanang imong laway. Ni kabuntag sa iyo, mao gyud na yana sa imong kuha. Ikaw ba, kay ba mo yung Balik ta. Balik ta. Ang Karaan. orasyon sa akong nag-ingon, katong ibasa ng kusbabliya, maoy dangpi. Ah, yeah. Apan katong gingon ni mugtuton sa atong pagtuto, namatay. Kisa man namatay ang nagtuto? Ang lolo ni Perdo. Ang gitutuan. Ha? Usap to yun mo gitirapan, gisuyop, Ang gisuyop. kanaya ang kakaparido gyud kay ang hupag gisuyop. Gisuyop, gisuyop. Na gisuyop ang Gituto. ito to. Nadata ng Aboy, mga mga karaan man na kanya. Uy, lahat ito ko nakita, Tripon. Ano naman? Gitutukan lang ako. Nga. Nilaptik ko eh. Tawa na pala ka ding tuluman ko. Kaya ko ang paso, tihan.